Takos gayud ang Dios simbahan nagibayaw og kining June 28, 2020 sa atong Sunday Simbalay mayon ang iyang mahal nga ngalan sa atong pagliwala. Balaanon siya sa adlaw sa pagsimba sa atong pagpahiluna karon aron nga mamati ta sa pulong sa Dios. O kung doon mo'y mga Biblia, palihog abrihin ninyo sa Matthew chapter 18 verse 10 to 14. Matthew chapter 18 verse 10 to 14. Atong basahon. Take heed that you do not despise one of these little ones. For I say to you that in heaven their angels always see the face of my Father who is in heaven. For the Son of Man has come to save that which was lost. What do you think if a man has 100 sheep and one of them goes astray? Does he not leave the 99 and go to the mountains to seek the one that is straying? And if he should find it, assuredly I say to you, he rejoices more over than sheep that than over the 99 that did not go astray. Even so, it is not the will of your Father who is in heaven that one of these little ones should perish. Let us pray. Amahan nga bala, nagpasalamat kami nga gimahal nimo mga katawhan. Nimo Ginoong Dios ug bisan pa ang katong katawhan nga wala pa diha sa imong turil. Nagampo kami Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin Ginoo sa pagtuon karon nga maglamdag ka kanamo Ginoong Dios aron makita namo ang katibukan sa imong pagtan-aw sa mga katawhan niining kalibutanan. Pasalamat kami Ginoong Dios nga ikaw magagiya kanamo karon ug kining tanan among gipangayo sa ngalan sa Ginoong Kristo sa gahom sa balang Espiritu. Amen. Dalagon ang Dios. Sa pagtuon nato karon niining Sunday Simbalay ang atong topic, the parable of the lost sheep. The parable of the lost sheep naa sa Matthew chapter 18 verse 10 to 14. Efforts extended to search what is lost determine the value of the thing sought for. Efforts to keep someone safe weighs the value one has given to someone being kept. Our scripture here aims to prove that believers are able to save or gain lives valuable to God by initiating the following significant course of actions. Sa atong nakita dinhi, dako kayo og paghatag bili sa atong Dios ang mga katawhan o ang kalag niini sa mga katawhan. Number 1, tan-aw nato ang significant course of action sa paghimo sa Dios sa iyang pangluwas og mga katawhan ngadto sa iyang gingharian. Number 1, to secure the innocent little ones from any form of harassment. Tan-aw nato sa verse 10 and 14. Take heed that you do not despise one of these little ones. For I say to you that in heaven their angels always see the face of my Father who is in heaven. Ang sa verse 14, even so it is not the will of your Father who is in heaven that one of these little ones should perish. Makita nato dinhi nga gitagaan og dakong pagtagad sa Dios ang mga kabataan. Kay ang tanang mga katawhan nagsugod mga igsoon sa pagkabata. Bisan ang mga infants, no? O kining mga bata nga kamao na maghunahuna, gamay, murason, unya makahibalo na pud sila ginagmay unsay sayop, unsay sakto kay gitudluan sa mga ginikanan nya maka-pick up pud sila sa ilang makaduwa mga silingan og kung nag-eskwela na magagmay bata makakuha na sila mga pagtulunan sa ilang formal nga mga edukasyon. Kining paghatag pagtagad sa Dios sa mga kabataan kay tungod ang tanang mga katawhan nagsugod man sila sa pagkabata. Bisan ikaw nagsugod ka sa pagkabata, gitagaan og dakong pagtagad ni kung mahitungod sa kining sambingan mahitungod sa nawala nga mga karniro. Dili gusto ang Dios nga dunay mga katawhan mawala or ang kinabuhi mapariwara og mapalayo sa iyang turil, mapalayo sa iyang paggiya
mapalayo sa kaluwasan, mapalayo sa iyang presensya, mapalayo sa ebanghelyo, mapalayo kaniya dili sa gusto ni ana. Muna nga nang kining sambingay natudlo niya. Unya labi na kay ang tao nagsugod man siya sa iyang unang pagkahibalo sa bata pa siya. Dili sa gusto nga ang mga kabataan mawala ni sila, nga dili makaila niya. No? Kana mga kabataan nga naana sa edad nga nakahibalo na sila unsay tama o unsay insakto. Na ay stage of innocence pero naapoy stage na nga kabalo na sila, no? Accountability nila unsay sakto unsay dili. Mana nga lahi maguning dako na nga mga tao kay murag gahi-gahi na, no? Murason na, mulantugi na, unya usahay mo rebelde, dili na ganahan nga but-an sila. Pero kini mga kabataan dili nagsugod nga mas tender pa ang ilang panghunahuna nga kung unsay isulti sa ginikanan, mutuo sila, makasab-an sila, muhilak man sila, pero naa sa sulod nila nga doon na sila kahadlo kay gusto sila mosabitar sa ilang ginikanan. Mas tender, dalon ang mga bata kaysa kini mga dagko na nga usahay mo rason na unya mo lantugi na. Pero kining gagmay mga bata nindot kay sila matudloan sa ebanghelyo. Mao na ang mga bata dapat dalon gyud sila sa tiilan sa Dios sa pagsimba, sa pagbasa sa pulong sa Dios, nya maka-attend sila, tan-aw sila sa example sa ilang ginikanan, nasa sulod sa balay, nagahimo sila og prayer, Bible study, family Bible study, family altar tawag ni ana. Nga ang pulong sa Dios ginahisgutan, ya nag-awit, gisimba, ya ang bata tan-aw lang na sila. Kung ang ilang maginikanan mainampuon ba o naghimo ba o pagsimba sa sulod sa balay maski mubo lang 30 minutos, 40 minutos, no? Usa ka oras sa sulod sa balay gitawag sa family devotion. Hinaot maigsuon nga sa ato mga panimalay do natay gitawag family devotion. Mga ginikanan dunay pasiugdan niini nga dunay family devotion nga ang mga kabataan pod makahibalo sila nga ang pagsimba dili lang mahitabo dito sa usa ka fellowship center, worship center o church center kada Domingo, kundi naapod sa sulod sa balay. Kumusta man ang mga family altar nato, family devotion nato? Ato bang lakip ang mga kabataan nga mampuan sila o dili lang panahon sa matulog sila, i-guide sila mag-pray kundi sa salas gayud o sa asa man nga sa kwarto baka nga ang tibok pamilya, no? Mga apil ang mga anak, amahan ug inahan maghimo sa regular o daily nga family altar. Hinaot mahimong practice kini siya. Kay dili gusto si Lord nga ang mga kabataan nato dili makatuon sa kaimportante sa pagsimba. Dili lang gatan-aw sila nga kada Domingo moadto sila sa church. Kinahanglan usab nga doon nagyoy pagtuon sa pulong sa Ginoo diha sa mismo sa sulod sa balay. O mahitungod pod sa ebanghelyo kinahanglan matudloan ang mga bata sa lagwerta o sa kasilinganan nga matipok sila tanan didto nya dunay magtudlo nila sa ebanghelyo, no? Regular once a week or twice a week kinahanglan himuon na siya magpagamit magigsuon kitang tanan tungod kay matag usa nato dunay kakayahan dili ta mo ingon nga wa man gyud ko nagamit kay wa gyud ko kabarog sa pulpito sa sulod sa among fellowship center. Maigsuon 25% lang na ang pagsimba sulod sa church center, fellowship center kana nga ministry. Pero ang dako nga 75% naa sa atong community, naa sa tugkaran sa matag kasilinganan nato sa Laguerta, naa sa komunidad ang pag-raise sa pagtudlo. Karon nga limited ang atong mga lihok tungod ni ining pestilence maigsoon. Sa gihapon sa sulod sa panimalay, naay mga kabataan din kinahanglan nga matudloan sila. Dili lang pagtudlo sa mga bata mahitabo lang sa Domingo, gitawag Sunday school. Kinahanglan mahitabo pod siya sa sulod sa panimalay o kinahanglan ang mga batanong mga magulang o mga igsoon sa mga kaigsuonan din maoy mo tudlo o bisan kinsa nga mga mas magulang pa sa mga kabataan giaghat nga mulihok aron sa mga bata matudloan. Ganong ato ning nasulti
Tod kay atong gibasa sa verse 10 o 14 diri sa Matthew 18 na the Lord wants us to, number one, to secure the innocent ones or innocent little ones from any form of harassment. Kabalo naman ta sa atong palibot karon nga dunay itawag mga harassment ug ang inosente nga prey o biktima nila mao ang mga bata. Dunay child prostitution, dunay child abuse, dunay child cybersex, bisan gani ang katong mga bata wala pa mataw, no? Kinahanglan maproteksyonan sila from abortion. Wala pa gani sila mataw, wala na. Gitawag lang in taon sila nga dili sila kalago, dili persona sa sulod sa kay wa pa daw mapurma. Kunya grabe kay rampant kay abortion sa tibuok kalibutan. Ug ang dinhipod sa sa atong nasod kinahanglan malikayan ang pagkitil sa kinabuhi sa mga bata nga naa pa sa sulod sa taguangkan sa inhan tungod kay unwanted sila, tungod kay kuan lang migawas nga tungod na disgrasya ang panghitabo sa usa ka babae lalaki nga wala magtan-aw og responsibilidad basta lang kay maghimo sila og sexual relation nya walay pagtan-aw sa bunga resulta niini, consequence niini kung ang bata sa taguangkan ila bang imatuto o ila bang patsyon, mo na gitawag abortion. Muna si Lord gusto nga ma-secure ang mga bata kay precious sa iya ang kalag sa tao, precious sa iya ang kinabuhi sa tao. Pro-life si Lord. Una nga likayan kini siya matudluan ang atong palibot mahitungod niini aron nga malikayan ang unwanted children unya ma-abort sila samtang naa pa sila sa taguangkan sa ilang inahan. Unya malikayan na sab ang child abuse, ang pag-abusar sa mga bata munang dunay balaod karon nga maproteksyonan sila. Tungod kay gusto si Lord na walay karniro nga masayang sa iyang parabulo o sambingan mahitungod sa lost sheep. We don't want the children, people will be lost starting as infancy or starting as little child. Dili siya gusto nga sa tender age mawala na sila kay walay nagprotekta nila o walay nagpakabana nila. So likayan kini siya, malikayan ang child abuse o ang gitawag nga child labor tungod sa kapobrehon unya mapugos sa mga bata magpakilimos diha sa kadalanan nya magpariwara sila magsigig simhot ni anang rugby nga makaadik o bisan unsa pa lang bisag unsa or makuha sila sa usa ka sindikato o sila may gamiton nga palimos diha sa kadalanan aron nga ang ganang sindikato kuhaon ang katong kwarta nga ikalimos nila o child abuse mahitungod sa child sexual exploitation, cybersex, child pornography or teenage pregnancy nga kining mga butanga nga naay mga pedophile nga nagbantay lamang o nagsikop kanila aron nga ma-produce ang kining dili maayo hugaw nga mga palanan-awon nga naa sa internet kining child pornography o cybersex o dunay maginikanan nga musukom na lang nga gusto nilang ilang mga kabataan mo himo og malaswa nga mga aksyon sa tubangan sa usa ka monitor sa internet kay aron nga sa pikas dunay magtan-aw magbayad nila. Migsuon kinahanglan nga mapuo ni siya ug dili ni pwede nga mahitabo sa atong komunidad tungod kay gusto si Lord nga bisan sa gagmay pa tender age gusto niya nga walay mawala nga karniro o walay mawala nga tao o bata palayo sa iyang kaayo sa iyang gugma o sa iyang presensya. Munang nagkabot si Lord sa ebanghelyo niya aron nga maabot niya ang kining mga kabataan. Busa maglihok ta nga ang atong mga kabataan bisan sa atong tugkaran matudloan nato sa ebanghelyo. Gamiton nato ang technology karon sa online nga mahimo siyang ministry nga makaabota ngadto sa atong mahigala kasilinganan nya dili nato saipon nga dili malakip ang mga kabataan sa pagpanudlo. Kung wala may gitawag Sunday school tungod niining pestilence karon, tudloan gyapon nato sila na dunay molihok sa pagpanudlo sa mga kabataan gamiton kini siyang teknolohiya sa online ministry kay maski gani ang katong education nato karon kay di man pwede nga mangiskwela sila nga face to face teaching o may sangpot ang
atong Department of Education nga matudlo ng mga bata through online teaching. Ato sab nang gamiton igsuon sa pagkahuman sa ilang edukasyon sa online teaching sa Department of Education. Kung dunay spare time, gamiton po na nato dayon sa pagtudlo sa mga kabataan mahitungod sa kining ebanghelyo kay gipirmahan na gani sa atong presidente karon ang mahitungod sa pag-return sa GMRC, good moral conduct nga gitudlo pagbalik sa una pa GMRC, good moral basta ingon na conduct ug matudlo siya ug kini siya atong magamit usab ang ebanghelyo nga maunay nindot kay nga values education ngadto sa mga bata. Busa handom ko nangandoy ko nga daghang mga batan-on bisan maginikanan magtudlo gyud sa ilang mga bata ug dili mo ingon nga sila limo tudlo ana kay maayo sila ana. Kita tanan maigsoon naka-experience tas kaayo sa Ginoo kinahanglan nga ang experience ato sa kaayo sa Ginoo atong ma-share ngadto sa atong community. Kini nga mensahe tingali dako kayo og value karon sa paghatag natog pagtagad sa mga nangawala diha sa mga katawhan nga wala intay giya sa pulong sa Dios o wala intay nagtudlo nila. Muna nga utudlo ta sa pulong sa Dios. Kay wala ay relihiyon makaluwas sa tao. Ang ato lamang maluluwas ang atong Ginoo Kristo. Siya ang magbalantay sa karniro o nagtan-aw siya nga kadtong nakatuon na niya dugay na nangalagad niya bisan batan-on man o hamtong nga nakaila niya magpagamit sa iyang gahom aron nga sila usab mahimo silang mga sub-shepherds niining hutong sa mga katawhan sa mga pamilyado kining mga hamtong paingon ngadto sa mga batan-on nga nagtrabaho o kining mga batan-on pa teenager ug hangtod sa mga junior teens paingon na ngadto sa mga kabataan dili siya gusto nga dunay bisan usa nga mawala maigsoon kay willing siya mobiya sa 99 aron lang pangitawon ang usa nga nangawala busa maigsoon ang kini siyang pagtan-aw nato nga magtabang ta sa pagbantay sa atong komunidad nga aron magiyahan sila sa pulong sa Dios sa ebanghelyo. Panahon na nga ikaw mismo magpagamit dugay ka na nga nakaila kay Lord Jesus Christ ug nagbasa sa iyang pulong ug na tudluan sa kaluwasan ug sa kaayo sa Dios na katilaw kaniini sa gahom sa Balang Espiritu sa pulong niya magpagamit ka sa komunidad o karon sa online ministries o sa sulod sa balay na ay mga kabataan tudloi sila aron mapalayo sila. Kining teenage pregnancy nga bata pa lang na wala pa magani makasal, wala pa yung mga maayong panghunahuna mahitungod unsa ang responsibilidad sa usa ka pamilya. Nahimong biktima tungod lamang sa ilang curiosity o ato ni siyang tabangan nga dili ni siya mahitabo nga klaseng practices sa atong nasod. O kini siyang from petty street crimes nga ang mga bata mo'y gigamit tod kay ang mga bata karon mga batan-on ubos sa 18 anyos dili man sila mapahamtangan og criminal charges tungod sa balaod nga naghatag protection ngadto kanila. Muna nga ang mga sindikato gigamit sila aron nga sila gamiton sa mga street crimes sa pagpangawat sa pag-unsa na lang pag ransak sa usa ka balay kay dili man sila mapahamtangan og silot kay protektado sila sa usa ka balaod nga napasa. Maigsoon dako kayo responsibilidad ang mga Kristohanon. Kay kita ang nakita niini sa atong palibot o kinahanglan nga magpakabana kita. Dili ta mo ingon nga sila lang anak kay wala ko'y labot anak. Kita tanan maigsoon bilang sakop sa ikaayo sa atong nasod magtinabangay ta, no? O tinuod ato silang ihatag sa saktong otoridad o ahensya sa gobyerno sa dihang makuha nato sila aron matabangan sila ma-apply ngadto ang dakong tabang alang kanila. Pero ang usapod kabutang niini di nato kalimtan nga ang kabag-uhan diha sa presensya sa Dios pinaagi sa ebanghelyo atong matudlo ngadto nila tungod kay ang maayong ikadapat ngadto nga matandog ilang hunahuna ug ang ilang kasing-kasing gamhanan gyud ang pulong sa Dios nga manglihok sa kinabuhi sa tao kay naa dinhi ang kabag-uhan ang moral values, ang spiritual values sa pulong sa Dios. So, naapoy lain, kini gitawag bullying
and defamation. Kita nato ni nga dunagay mga batan-on usab nga gusto maghilabot sa ilang isikabata pinaagi sa bullying. Munang dapat gyud matudlo ang good manners and right conduct nga pirmahan pagbalik na sa atong presidente nga ma-apply na sad ni balik ngadto sa Department of Education kining GMRC, good manners and right conduct. O kini siyang ebanghelyo mo ay dako kaayong galamiton o hinagiban aron nga ang kinabuhi sa tawo mabag-o siya. Kay ang pulong sa Dios dili lang siya usa ka moral nga butang, kundi spiritual siya nga mulagbas pa sa kasing-kasing ngadto sa kalagayon ug espiritu kay aron nga ang tawo mabag-o siya. So, kining atong scripture text that aims to prove that believers are able to save or gain lives valuable to God by initiating the following significant course of action. Number 1, to secure the innocent little ones from any form of harassment. Number 2, to save those who are spiritually lost. Atong basahan sa verse 11. For the Son of Man has come to save that which was lost. Ang mga taong nawala. Unsa maning mga tawo nga nawala? Missing sa community nga di na makaplagan. Ang lost sa kahulugan sa pulong sa Dios maigsoon kanang napalayo ka sa Dios, napalayo ka sa ang pulong, napalayo ka sa ang presensya. Ug tungod ni ana gi bansagan nga lost sheep, karniro nga nawala sa iyang magbalantay. Ang magbalantay sa atong kinabuhi mao ang Dios. Siya ang nagtuga sa atong kinabuhi. O we are created in the image of God, and God is the soul, Lord, and Savior of our soul. Kay siya man ang nagabantay niini. Siya ang may dakong responsibilidad sa atong kalag. Busa nga kita usab gitagaan niya og free moral choice. Naa sa ato karon ang choice moduol ba ta og dili. Kinahanglan lang gyud nga atong isurrender atong kinabuhi. Kinahanglan ang atong volition, ang atong hingpit nga kabubuton, moingon ta nga Lord, moduol ko nimo kay di ko kabalo modala sa akong kinabuhi. Dili ko eksperto niini. Usa nga ang tuyo sa Dios nga He came to save those who are spiritually lost. So, we need to give them awareness about spiritual things. Ang mga tao nga wala kayo nagpakabana espirituhan ng mga butang, it's high time nga ang mga anak sa Dios maoy mo himo og lakang paingon ngadto nila og dili maulaw og dili maikog mo sulti mahitungod sa ebanghelyo o gugma sa Dios. Kaya mga tawhan dunay limitasyon ang kinabuhi. Ang tanang tawo mamatay magayod, dunay giutlanan iyang kinabuhi. Then kinahanglan matagaan natog awareness sa spiritual things ang mga tao. And also we need to grant them opportunity to hear the gospel. Kinahanglan nga ang katong nakaila na sa Dios o nakahibalo na sa ebanghelyo mohimo og lakang nga ma-share ang kining ebanghelyo aron matagaan og oportunidad ang matag usa nga makabati, makadungog man lamang sa pulong sa Dios. Doon naman tingali mga paglutos o mga pag-insulto nga madawat, doon naman tingali mga pangyamid tungod kay ilang unahuna nagdala ang tao og relihiyon ngadto sa usa ka tawo atong pasabton sila nga dili na siya relihiyon kundi relasyon. Ang tanang mga tawhan mas advantage gyud nga maghimo sila o lig-on nga relasyon ngadto sa Dios modawat kang Kristo bilang Ginoo manluluwas sa ilang kinabuhi. Kay si Jesus maoy kordero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa mga tao. Siya ang naghalad sa kinabuhi tungod kay walay tao makaluwas sa iyang isikatawo may tungod sa espirituhanong butang. Kinahanglan moduol kita diha sa atong Ginoo sa Kristo aron sa kaluwasan. And so let us also gently lead them to receive Jesus as Lord and Savior. O mauna ang buluhato natong tanan nga mga Kristohanan. Kita nga mga anak sa Dios nga nakaila niya, kinahanglan mohimo ta ni ana. Dili ta mo ingon nga dili na atong trabaho. Ato nang trabaho tanan mga igsoon kay kitang tanan giluwas ta aron ang uban usab makakita sa kahayag sa kaluwasan. Tungod kay kita mismong naka-experience niini, kabaluta mo share sa ato experience ngadto sa uban aron makasabot sila sa level nga masabtan nila nga kinahanglan sila og manluluwas sa ilang kalag.
And also, we need to guide them to live in the will of God. Kinahanglan magiyahan nato sila sa pagkapuyo diha sa kabubuton sa Dios. And so, the reason to save those who are spiritually lost, mao ni siya ang mga masunod. Ug ay katulo maigsoon, to redeem the one sheep straying over the 99 that are already secured. There is a verse 12, nag-ingon din eh, what do you think? If a man has 100 sheep and one of them goes astray, does he not leave the 99 and go to the mountains to seek the one that is straying? Muni ang buot pasabot ni Lord nga iyang tilukon gyud ang tanang mga katawhan maluwas sa sulod sa imong pamilya, sa sulod sa imong household o mga kaparintihan. Doon na pa'y mga katawhan nga wala pa makailag ng alagad ni dawat kang Kristo. Kinahanglan maabot sila. Unya ang kining pagbiya sa 99 para pangitaw ng nawala, ang buot pasabot ni ini gusto si Lord nga ang tanan gyud kung pwede tilukon niya o gamiton niya ang iyang mga katawan sa paghimo ni ini. So masunod nga mga rason, posing an attitude of spiritual concern. Kinahanglan magpadayon sa tua ang mandate ni Lord nga panglakaw gibantala ang maayong balita. Sa limitado na to nga paglihok karon tungod sa pestilence, himuon na to ang online ministry sa pag-abot, sa pag-communicate ni adtong layo nato nga mga kaparintihan o mahigala. Pwede na to mahimo na siya. Pinaagi ni ining technology karon. Maabot nato sila sa gihapon. And then we need to pose an attitude of spiritual concern. We need to be concerned about their spiritual life. Ikaw ba igsoon do na ba kay pagtan-aw nga ang imo mga kaparintihan, mga higala nimo? Kumusta ka ang ilang spiritual nga standing before God? Ang ilang spiritual situation before the Lord? O tinuod sa physical karon, lisod ang palibot tungod ni ining pestilence. Pero most importantly, ang ilang spiritual nga situation before the Lord. And then next is possessing an affection of a shepherd's heart. Bisan tuod nga nagamit na ta nga nakalid ta somebody to Christ, kinahanglan gihapon ang pagmatuto nila. Dili na to sila biyaan, paluapon sila. So kontakon sila, kumustahon sila, unya itudlo gihapon ang ebanghelyo, magpadayon sa gihapon, moingon ta bisita kay kinahanglan man ta mangitag pangabuhian sa panahon ni ining pestilence. Yes, and the Lord is going to provide. Tungod kay giuna man nimo si Lord, di po ka pasagdan ni Lord. Mao na nga kanunay ta magpangita sa gingharian niya ug gayang pagkamataron, Matthew 6:33. Ug labi na gyud ang pag-share nato sa gospel. And then let us have the affection of a shepherd's heart nga kumustahon nato ang uban. Kung nagpadayon ba sila sa pagpangalagad sa Ginoo, kumusta ka sila? And the next is protection against ravenous wolves. Kay diini karon sa kalibutan maigsoon pagkadaghan kaayong makimubitad no sa atensyon no mapalayo nay uban nga nakasugod na ang tagpangalagad sa Ginoo, nagbasa ng Biblia, nagsugod ng kausaban, nakahimo na sa grupo sa pagsimba, sa mga Bible studies, unya bitaron sila palayo sa kahilayan o sa mga temptasyon o sa mga bisyo sa kinabuhi o mga higala nga mga ungodly, wala makaila sa Dios. Kinahanglan maigsoon nga mulihok ang Kristohanon nga dili mabalhog pagbalik ngadto sa kalibutanong mga pangandoy o kalibutanong mga lihok. Kinahanglan sa tag-of-war ato silang bitaron paduol gayo diha sa presensya ato silang i-pray, iampo nato sa kanunay unya ato silang paluapon unya pangumustahon nato, i-contact nato sila aron nga mag-connect sila balik diha sa Ginoo. Praise the Lord. And lastly, to go a distance or heights to find the lost. Sa verse 12 nag-ingon diri nga and if a man had a 100 sheep and one of them goes astray, does he not leave the 99 and go to the mountains to seek the one that is straying? Ang kining mountains, ang but pasabot ni ini sa tua karon pag sa atong contemporary, we need to go a distance, sacrificing time, effort, and resources to climb distance or mountain tops just to seek the lost. Or ang kining mga katawhan nga layo sa atong gipuy-an
makontak nato sila, makonect nato sila, ug unsa man sila kalayo, bisag tuwa pa sila sa pikas sa lugar sa kalibutan. Karon sa teknolohiya, ma-reach out nato sila sa atong pag-connect sa internet. Mo nang ang gusto sa Ginoo nga ang tanan makaila og makaduol gayud niya. Sailing through rough waters just to bring salvation to the islands of the seas. Ang uban gani sa mga missionaries, mo adto sila layo nga mga distansya aron lang makabot katong naa sa layo. Mosakay og bisan unsang transportasyon sa dagat man, sa kahanginan man, sa kayutaan man aron lang maabot ang mga lagyo kaayo nga mga remote nga areas sa ato karon sa gihatag nga teknolohiya. Gamito nato ni dili lang sa pag-entertain sa atong kaugalingon nga malimtan nato maigsuon ang dako nga tahos nga gihatag sa Ginoo nato nga kabuto nato ang katong naa sa layo aron nga makadungog sila sa ebanghelyo mapabalik sila diha sa pagpangalagad ug maatiman nato sila. Mao na ang tawag sa Ginoo sa tua. Bisita sa mga buhaton nato aron makahatod tag pagkaon sa pamilya, sa pagbuhi sa atong pamilya, sa mga kabataan. Pwede po nato hikalimtan nga kita usab mga alagad sa Dios nga galamiton niya di lang sa atong pamilya kundi katupod sa atong mga kasilinganan, sa atong mga kahigalaan, sa atong makaila naman sa duol ug lagyo. Walay layo sa Dios kay gusto siya nga maabot nato kini pinaagi sa ebanghelyo. Praise God. And showing the depth of God's love to hardened hearts in order to give them a chance to repent and be at peace with God. Tagaag tsansa sila. Nga kining makatawhan, mga bata man, sa sugod sa atong pagtuon ini, ganina, gidiscuss na ito mga kabataan, nato sa mga batanunan, magiyahan sila, aron dili sila makuha sa kahilayan, nining kalibutan na, unya makalimot sila sa Dios, ang mga hamto nga dili sila mahitumpawak sa mga bisyo o mga temptasyon, magiyahan ang tanan, magbangon ang tanang mga nakaila sa Dios. Ang mga tinuod nga Kristohanon nga magpagamit karon sa ulahing mga adlaw aron nga ang kining atong kalibutan madala nato diha sa tiilan sa Dios o makapangalagad pagbalik diha kaniya. In conclusion, thus even the Lord Jesus made great effort to come down from heaven to save and seek those who is lost. Let's join the search around for the valuableness of life by whom the Lord died to pay the ransom for salvation. The valuable lives we are looking for might be your own loved ones in the family, or your household, or your close friends, neighbors around you. It's time for them to know Christ through you. Magpagamit kita tanan sa Ginoo. Be used of God now, because this parable of the lost sheep is for all of us to be aware of God's desire to reach out humanity. Let us pray. Amahang nga balaan, salamat Ginoong Diyos nga ikaw nagagiya kanamo sa kanunay. O Lord, salamat sa balang pulong nimo ebanghelyo nga nadangat kami niini o tungod sa imong kaayo, sa imong grasya, sa imong kaluoy na luwas kami. Kay doon na may naghatag og sakripisyo og panahon kanamo nga madala kami diha sa imong tiilan. Lord, it's payback time. Amo na sang panahon karon sa imong makatawhan nga magpagamit aron Ginoong Dios daghan ang madala diha sa imong tiilan, Ginoong Dios. Among regalo ug gasa sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalan sa imong makatawhan karon sa tagsang puloy-anan nila sa matag pamilya karon. Ug Lord, ma-strengthen ang family devotion, ang family altar sa matag usa, Lord, nga matipok ang mga kabataan matudluan sa ebanghelyo, malig-unan Ginoong Dios sa pag-ila kanimo aron nga magtubo sila nga dunay gugmang kahadlok pagsimba kanimo. Salamat Ginoong Dios sa imong kaayo ug sa imong grasya. Panalangin matag usa karon ang among ipangayo ang dugang nimong provision, ang imong milagro, ang imong pag-ayo sa mga balatian kung naaman. O Lord, sa ebanghelyo Ginoong Dios nga magpagamit sila. Salamat Lord sa mga protection nimo Lord, ipalayo sa mga balatian ug disgrasya ug kasamok imong katawhan Lord, and we bless each
family right now, that each family, Lord God, will continue to love you, to serve you, Lord, and be blessed by you, to prosper, Lord God, each one of them, Lord, as they continue to serve you, Lord. Thank you so much, Lord. This we pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Mayong adlaw kaninyo ang Diyos magpanalangin sa matag usa sa atong Sunday Simbalay. Dalaygon ang Diyos.